Kitang mga Katoliko atong gihimuan og rebulto ang mga santos kay tinuod magyod ana ay mga santos na himugso, na kinabuhi, nagwali mahitungod sa ebanghelyo og namatay tungod sa pagtuo. Manang ato ang gihatagag honor kini nga mga taong balaan pinagi sa paghimo sa ilang mga representasyon or mga santos nga mga larawan. Manang ato ang ginapasigarbo. Kini nga atong mga higala nga mga sulpot napo din sila ilahang kaugalingong patron pero dili santos. Kadtong parihan nila kinaiya. Kinsa man si Judas Iscariote. Mo na mangdamay sila nato nga di sila mohimo og rebulto. Ni Judas Iscariote ngano man kay mauwaw man sila. Mo na nga para dili kayo ulaw damayo nila ang mga Katoliko nga naay mga rebulto sa mga santos unya pa sumangil dayon pagkutlog-kutlog Exodo kapitulo 20 versikulo 4 nga klaro man kay nagidili din na mga Diyos o man ingon din na gidili ang mga imahen o mga rebulto sa mga santos. Mangdamay lang gyud mo kay mauwaw man mo sa inyong patron nga himuan yung rebulto di man kag inyong patron si Judas Iscariote.